Pila ka beses ba sa atong kinabuhi nga napakyas kita tungod gituman nato ang atong kaugalingong kabubuton? Pila ka higayon ba nga nalingla kita o nasakitan tungod kay ato manggisaligan ang atong kaugalingong huna-huna og mga kasing-kasing og mga pagbati? Mga kasama, bisan si Ginoong Jesus kinsa anak mismo sa Dios. Siya Ginoo, apan iyang gihatag ang 100% niya nga submission og surrender ngadto sa Amahan. Sa dihang miingon siya sa Lucas Kapitulo 22 versikulo 42. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman. Pagka masinugtanon sa Ginoo nga atong Dios, ang anak sa Amahan nga mo'y iyang gipadala, ingon nga sakripisyo alang sa atong mga sala. Ginoo man si Ginoong Jesus, apan atong makita sa ihang kinabuhi nga bisan siya, wala niya gi-insist ang ihang pagka-Dios, apan iyang gituman ang sugo sa Dios Amahan. Sa bugtong tumong nga kitang tanan makaangkon o kapasayloan o kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw anaa kang Kristo, buot ipasabot, angay sabnatong sundon ang ehemplo ni Ginoong Jesus sa dihang iyang gisubmit ang iyang kaugalingon ngadto sa Amahan. Angay pod natong ihatag ang atong tibuok kinabuhi, kasing-kasing ug huna-huna, laki pang atong mga desisyon ug mga plano sa kinabuhi. Tungod kay nasayod kita nga kung ato kining himuon, makaangkon gyud kita og tinuod nga kalipay ug kalinaw samtang kita naglakaw niining kalibutan. Mga kasama, ako si Radyoman Michelle Miral Galve ug nagaampo nga niining panahon sa Semana Santa, makaangkon unta kita og pagpaubos sa atong mga kaugalingon ug atong paminawon kung unsa ang buot isulti sa Ginoo nga atong Dios alang kanatong tanan.